Headline bukas ngayon ang broadcast. Usak ka lalaki nasakpang ng laba. Human kini mapili sa kaso. Matod pa sa iyaha, iya kuno kining pambayad sa danyos nga ang iyang nahimo. Human kini makalapas sa balaod sa ilang balay nga dili pagpanghugas og plato ug musibatra og kalit. Ang iyang asawa maoy nagpasaka sa kaso ug dali kining giaksyonan sa mga otoridad ug karon nag-atubang sa kaso nga 019-4721-838. Kadto lang, salamat.